Kana bro, dungog ko bro. Yeah, madungog ka na ako, bro. Wala, Madungog ka giibot na ako. Giibot na akong kon. Madungog Ana, ka na bro. ako. Unsa may topic niyo ron bro? Power off. Kaning kuan, kaning may tungod ni sa kanang kuan ba? Kaning SDA sa Tungga, usang adlaw nagsimba. Ilamang doktrina manggod nga ang magsimbag Domingo may impierno. Nya ang SDA Tungga kay nagsimba man og Domingo, impierno ba pud sila? Unsa kadog dili? Dong Rosales kanang nakadungog li ko gwali to yung pastor dong des amo ba nga ang manimbag Domingo may impierno. Sa ka tinuod na. Unsa do? Malimbag Domingo, may impierno? Oh. Oh. Aw, inanagi na bro. Kay ang gingon ni Jan Dugay na ang Sunday is a mart of the beast. Kung kinsay na ilaluman na, anak yun siyawa. Yan silang San Pablo kay nanimba mag Domingo may impierno po to. Lay man nga simba ilang gibuhat bro. Lay man na di man na simba nga wala ganing gitawag ba nga Unsa may simbahan na? dili man na proper nga pagsimba bro. Pagtigom bro man na bro. May Kanina busadi itabot ba? na, bro. Lahi man gid kanina itabo proper sa- nga. Bro, kanina itabo sa San Mateo 28:9. Unsa na siya bro? Simba dili. Sa uban nga pinulungan bro, gitawag na siya og pagtigom. Dili na simba nga ay kanila bro. Do ka punto bro gisgutan. Sa Lucas 4:16 mo kini simba sa mga audio. Ang kanang sa buhat 17 mo na siya ang pagtigom. Oh, Di, wala, nagsimba bro. sila sa Kanang- pang Jesus Christ pero dili na proper bro, dili na proper. Mawala na sa Kada Domingo bro, gyapon. bro, kada bang nasa Sige, bro. San Mateo 28:9 ba? Unsa man ang adlawan na itabo? Ha? Mateo. 28:9 basada bro. Sige itong basahon bi. O man Mateo. awes panghitabo. Lisod ning maguwang ray tanduay na nung ano kay mga first century panghitabo di maawer. Mo na lagi. Mag-una-una lagi dayon. Mo na diha, mag-una-una. Ano mabalsan, hilak. Mo na diha. Maawer. Kamu ba dili lagon mo mga sukong kamo mabalasan? Ya, kaso-kaso gawin mo mabalasan mo ba? Ay, kuan ka nang Jerwin, nga naman day tuod na ano ko pangutana ba? Okay naman mutana mo balin tag lain topic kay wala man tandi kasi nungugay ra ta dire. Mutana ko lain topic mga kanang kuan, kanang kuan god. Tinarong mo pangutana god, okay ba nimo? Pangutana mo diya kutob sa inyo makaya. Sige, mangutana ko Kutob sa nimo. inyo makaya, putana mo diya kay willing mo tuba. Ay, mo gani bro. Mangutana gani ko bro, kana bang basta paliw ko no kung basa ng San Mateo 28:9 bro. Lagi mo lagi ang magsimba sa mga sa babae dito sa minteryo. Dili lagi na proper na pagsimba bro. Lalo, bata ka ba? Wala ka mangutana dagunsa ko dia o ka nagunsa Mateo. lang. Basta lang, ningon mo ko Sige, basa. mo gani, kabalo mo ko na nga mo na siya ang pagsimba dito sa minteryo. Sa? Simba sa 28:9. Okay, Simba sa basa na. minteryo? Ingon diya. Og tanawa si Jesus misugat kanila og mingon kumusta kamo og sila idol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya o kana bro. Kisimba. Unsa ka adlaw na itabo na bro? Okay, Domingo na siya bro, pero kana siya nga pagka litok ka na bro dito na sa sementeryo. Wala na siya naghatag Eucharist Alage, bro. bro. Wala naman na sa minteryo bro kay daan naman na sa dalan bro, nanguli naman na sila lagi kag minteryo. Asa minteryo din. Wala sa minteryo na bro. Nanguli Oh. naman na sila bro, pag tanaw nila nga walay sulod ang lubganan, nanguli sila ana, nya kay Oh, nakita nanguli na sila. Kristos dalan. Oh, so wala na Oh. sa minteryo. Wala na sa minteryo dalan. na oy. Kana Wala ang to pa. pangutana bro. Kana bro. Akong pangutana kana bro kay gisimba mas adlaw Minggo gyud si Kristo dia bro. Gisimba siya. Impierno sila na. Dili sila pero ano man. Tungod kay kana siya nga pagsimba, May permis dili na. na pagsimba nga proper nga ingon kay kapitong adlaw. Kay sama sa giingon sa Biblia nga sa matag adlaw pwede ka mosimba as long as dili nimo mawala ang ikapitong gitudo ni Jehova nga mo tinuod nga pagsimba. Sige, sunod ka na. Sige mo. Lain pangutana bro. Sige, Anong lisod? Kani sa inyong Alpha and Omega bro. Nato Alpha and Omega ha. Sa may giingon dia. Sa index dire, giingon dire sa Sunday observance, atong basahon na.
Sunday observance. Dire. Matod pa dire sa inyuhang Alpha and Omega bro, Sunday observance. The present system hereby Sunday is the 7th day of the week was adopted in Finland in 1973. Ang mga Sabadista sa Finland bro, atong 1973, ga-adapt na sila nga Sunday, 7th day of the week. Maimpirno po na sila bro. Dili na makaingon nga may impyerno sila kay adapt nila. Dili tawon. Bad siya. Kung nagingon ako sa inyo bro, dili sa tanan panahon nga atong makita nga kung unsa ilang pagtulunan kay ang tawag bro, ang kanang gitawag nga pagtulunan dili man na makaluwa sa tuwa, giya ra na sa tuwa. Ano ba? Kung unsa atong pagtulunan nga simba. Kani bro, kay inyong mga kauban Sige, sa Finland bro, kay nag-adapt naman Sunday sa 7th of the week. Nangasayop ni sila bro, eksakto ni. Ako nga itong tinud-on yun sa Biblia, sayop yun na. Sayop yun na siya. Ay, ang tinud na aloy papahulay, ikapito yun. Sayop na, sayop Yan na. ano naman sa Domingo. So, Okay. sayop na. Sayop na, Pero sayop wala na. wala man taga, wala man taga, kuhan. Kung unsa Okay. gid ang ilahang hinungdan. Para itong giingon ni Jan Lugay na dito sa Tunga. Tunga? O sa Tunga. Moto nilang tisimba, Domingo, tungod kay naay ilahang baliba, pamalaod. Dipindi mo na sitwasyon. Sa ato Sunod pa po na, dili gid ay maimpirno kung mosimba tag Domingo. Impierno lagi na bro, pero lipindi Apato lagi sa kuan lagi. nimba dire sa Finland bro, kanina nimba dire sa Finland, impirno po ni. Ang Ginoo ni bahala sila bro, dili ko mo direct nga pagkasulti. Ang Ginoo Basta na. ang ingon bro, wala na sa maot matuod nga adlaw nga ipapahulay bro, ng Domingo kay wala gina. Okay. Laing Walang pangutana tubag, bro. Laing pangutana. Sige, bro. Kaning nahitabo ba diya sa San Mateo 28:9 balik ta sa persitory man na nahitabo no. Kanang ingon ka nga dili proper sa to pa kanang ilang pagsimbahan bro, binuang na bro kay di man proper. Sa imong ano na binuang gina. Ano, para sa imo alam, para sa imo alam. Ikaw Para nagsulti. sa imo alam kay ingon nung ka nga dili proper sa to pa, og dili proper na binuang kay og proper pa na so sa to pa dili matawag binuang kay proper man sa to pa kay dili proper binuang. Imo sa imong huno na lagi binuang siya pero sa ko ang huno na dili na siya binuang. Kana siya. Dili so sa to pa kay di man binuang bro, proper. Dili lagi siya proper. Imo ra man tag palusundon sa imo ang bangag nimo. Hindi. Ay, Diba kay kanang mayroon kang dili proper bro, buti pa sa bot nga wa gi hinungdan kay di man proper, di ba? Para ra Okay. kanang mupasa kag project ba nga. Wa man ni na proper og gama ni Rosales, buti pa sa bot wa gi. Hinungdan. sa imo po nang uno na bro nga way hinungdan unya dili proper. Dili proper. Way hinungdan o kanang sa tingin mo isa. Sa imo na bro, dili na ko bro. Ayaw ipareha mo na sa kuha. Bro, asa man mabasa di anak bro? Asa man mabasa di anak bro nga dili proper ng ilang Dili pagsimba, gina bro? proper kay ngano sumala sa uwan. Uwan. Ari ko ra po. Dili si Kristo nagingon bro. Basa bro, basa. Si Kristo nagingon. Basahin ko na kung kita sa Biblia nga dili proper ang ilang pagsimba. Dili bro. Si Kristo nagingon. May tungkol sa Basahin kong tinuod sita na sa simba. Biblia. Basahin kong sita sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga kanang nahitabo sa Mateo 28:9 di na proper. Dili lagi ingon. Dili ayaw lagi ko pasuda sa imong gusto. Ang Di, akong tuba ikaw- bro. Di, Paminaw ako sa bro. Umana mga paisura ko. Okay, ang Yung barugan verse nga akong na- Bro. Dali lang ba? Ang verse nga akong ipamatuod, may tungod ni si Kristo nagpamatuod sa pagsimba ngadto sa Jerusalem. Basa, Juan 4. Juan 4 bro, basa wala bro, palihog. 22. Unsa 1:4? Oh. 22. Basa Sa may gingon gana. Ay, pati na pulan. Adi ikaw rin basa. Ako na, Maruko diha. ka nga nung. Palihog gani no. Di ka kabalo mo basa? Palihog gani. Sige, ako na ibasa. Sige. Ako na ibasa. Pero makaton bukag basa gamay. Namo na diha. Gingon diriya sa Juan, di sa 21 ta. Juan 4:21 og si Jesus mingon kaniya, babae tuoy ako. Taliabot na ang takna nga kamo magasimba samahan. Dili lamang dinhi sa niining bukira ni sa Jerusalem. Klaro kayo bro nga ang simba gyud tuwa sa Jerusalem sa mga Hudiyo. Wala diya sa minteryo. Nganong ka man kamatog Jerusalem, nga Jerusalem dahil ang imuhang magsimba matod pa diya. Yang ano, Kung Hudiyo. magkakato.
Oh, tubag bro. Kung Hudiyo ko, moadto jud ko dito. Dili man ko Hudiyo. Sa ato pa kay di man ka Hudyo, sa ato pa kay di man ka Hudyo, so wa jud kay labot ang Okay. Tubag, labot jud ko ngano man. Sumala sa buhat otso. labot. O paminaw sa Ano nga man ka mutubag ani ko, mutubag ko. Ayaw sapaw kay mutubag ko. Kulang ko sa. Buhat otso. Buhat o Roma. Isa, mutubag ko. Labot ko. Mutubag ani ko. Ayaw lang ko. Buti. Isa. Sige, pagkitaw na ko. Sa Roma na ito. Labot ko. Bisag dili ko audio. Labot ko. Nga naman. Muna tubag na ko. Roma. Sa Sige. kuyo kung kagtirada ba no? Kasi ko yung Imo lagi na. wala ko nimo ba pero dili ko mawala nimo bro. Ano bro? Dili oy. Nara, bro. Wa ka na ko gilipat-lipat. Nara bro na diri sa gitawag og Roma 9, kapitulo 9 bersikulo 8. Sa ato pa ang mga anak sa Dios dili mao kadtong mga anak pinagi sa pagkatao. Mao na mao diyo. Padayon, kung dili ang pagkaisipon sa iyang mga kaliwat, mao kadtong mga anak sumala sa gisaad. Muna kami mga hintil. Sa to pa mga hintil bro. Mga hintil. Klaro na. Klaro na. Mga hintil nga nasakop sa unsa man na mga hintil nga nasakop sa Sa pagtulunan sa Dios, matuod nga Dios, dili Dios. unsa may pagtulunan bro? Unsa may pagtulunan sa matuod nga Dios bro? Okay, Exodo 28. Palihog ko at basada ka po. Basa. Adi, nangutan na ko unsa. Mateo gani, Mateo. Mo gani, Mateo. Mateo 20, Mateo 20. Exodo, sa may tinod. Exodo 20. Exodo 20. Nagsimba sa ikapito adlong igpapahulay. Mo na siya bro. Mo na pagtulunan. Mo na tinuod. Karon kay sa Hudyo bro, sa Hudyo dunay duha ka klaseng kining gitawag na tog Hudyo bro. Kining Hudyo nga gitawag na tog Judaism religion, kay mo dinay lang religion ng mga Hudyo no. O kaning gitawag na tog mga Hudyo nga na-converter sa pagka-Kristiyano. Asa mabasa na bro? Bro, asa mabasa na bro? Ang mga Hudiyo nga na-convert sa pagkristyano. Bro, isa. Nana bro, kay katong Asa lagi mabasa? gidibate Ayaw ni nang San na. Pablo sa sinagoga bro. Bro, Katong gidibate isa. ni San Pablo sa paminaw sa bade. Wa mo nang di tam ka sinabot Excuse me sa bro. ka. Bro ka po, ayaw sa, excuse me sa. Niingon ka nga na mga Hudiyo nga na-convert ngadto sa pagkakristyano. Asa mabasa na nga mga Hudiyo na convert sa pagkakristyano? Sa tinuuhan nila San Pablo bro, na-converter bro. Sige daw. Basahin ako bro kung naa ba. Sige daw. Katabi taw, buhat 17 no. Bote City. Sige, Bote City. Buhat 17 man siguro na. Murag dili ko mutuwa na yung gingon nimo nga mga kuan. Di bro. Kabantay Bote ka City. atong dara bro ha. Sige. Sa sulaya basa ni bro ha. Kada adlaw ipapahulay nakiglantugi sa sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudyo ug mga Grego. Di ba? Sa buhat 18:4. Nakigdebate si San Pablo sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudyo ug sa mga Grego. Asa man kabigo ni mga Hudyo bro? Alang-alang magkabigon sa Judaism religion. Ilahan naman ng religion. Ha? Bro, asa may gingon nimo diri nga nay nakabig sa pagkristyano? Basaha bro. Sige, basaha to. 18:4. Okay, basaw na. Og sa tanadlaw nga ipapahulay siya nagpakiglantugi dito sa sinagoga sa pagdani sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo ug mga Grego. Danihon ang mga Hudyo bro. Bro, danihon ang mga Hudyo ug mga Grego. Bro, isa. Excuse me. Ako pangutana ba? Wala man. Akong gipangutana ba? Asa mabasa nga ang mga Hudiyo nga nakabig pagkakristyano? Bro, di ba niingon si Cristo sa San Lucas? Paminaw sa ba? Dili lagi mo minaw. Magsapaw. Niingon si Cristo sa Lucas 10:26. Unsa may giingon sa kasulatan, unsa mo man kini pagsabot so sabton. Ang giingon pag ni Cristo San Mateo 19:12, sabta kung nakasabot ka. Ang giingon ni San Pablo, ang mga Hudyo ug mga Grego gikabig niya. Lisod ba kay nakabigon nimo ng Hudyo ug Judaism ilahan nam ng religion daan lang kabigon pa nimo ng mga Hudyo Judaism ilahan nam ng religion daan.
So ang gikabig ni San Pablo nga mga Hudyo, kadtong mga Hudyo nga naa sa sinagoga aron kabigon sa pagtuong San Pablo. Unsa may pagtuong San Pablo, di man Judaism. Kristiyano kay namimbro man sa ni Kristo nga relihiyon kay gikuha gihimo man siyang apostol. Na-convert man siya. So Kristiyano, so masabot na to diha, asa man gikabig tong Hudyo ug mga Griego sa Kristiyanong pagtuo. Si karon arita, duha man na kabuok, Kristiyano ug mga Hudyo, di ba? Kay katong Hudyo, ang Judaism, multi-religion. Unya kining Christian religion ni si Actas Judaism religion. That is why musugot kay sa madili giilagid ang Christianity sa mga Hudyo nga sikta nila para nila kay ngano man hingsiak man ta silahang pagtulunan. Karon bro, ang akong pangutana, aning Christianity bro? Asa man nga Christianity ani bro, na membro si San Pablo bro? General Conference nga Seventh-day Adventist, Baptist, Alliance, Methodist, Mormons, Helicopter Church of Christ, Laboratory Church Okay, of tubag bro, Ano, tubag. Namimbro siya sa matuod nga iglesia nga mao ang iglesia sa Dios. Lagi unsa lagi matuod nga iglesia nga mao matuod nga iglesia sa Dios. Unsa na iglesia kadaghan man bro, ga-claim ag mga Laboratory Church of God, ga-claim sad isa. Ang katong Helicopter Church of God, ga-claim. Newton Church of God, ga-claim sad. Foursquare Church, ga-claim. Happy Church, ga-claim. Harvest Church, ga-claim. Haman jud ana bro. Isa ra man na bro ang giingon dia sa Biblia bro. Isa ra nga iglesia. Malagi. Ang Asa man una ang nga iglesia? gitukod. Wala lang ang iglesia na. Yung iglesia na ingon ni GPT bro, ang iglesia sa Dios. Mao ra man giingon bro. O may giingon ng Catholic, Roman Catholic Church. Ayaw sa gamit ng GPT. Kay wa mo ko mangutana nimo napalaban bagay GPT dili. Sa Kristiyano lang taha kay sa Kristiyano bro, musugotan sa madili. Correct me if I'm wrong. Murag 68,000 na jud ka book denominasyon nga narehistro Secret Exchange Commission nga nagdala sa ngalan ni Kristo pareho ra sang gabitbit og Biblia. Karon nga akong pangutana ini na may Baptist, Alliance, Methodist, Mormons, Saksing Jehovah, Iglesia Cristo, kanang Seventh Adventist, Life Advent Union, Todo El Mundo, Seventh Adventist, Local Conference, General Conference, Reform, Seventh-day Sanctified, Church of God, Yotorn, Harvest Church, Happy Church, kaning Foursquare Church, Salvation of Army, kaning gitawag na to Helicopter Church of God, Laboratory Church of God, Jesus Election Ministry. Asa man jud ani ang Kristo ana bro? Diha na Okay, tubag. Ang akong tubag bro, mo na way lain ang iglesia sa Dios sa yun. Wala gilain na bro, dili man Katoliko. Ang iglesia sa Dios lagi, unsa man tong iglesia sa Dios? Mao naman na bro ang gingalan sa Biblia. Ang iglesia sa Dios. Mao naman na o may lain. Wala O lagi kay sa na Dios Roman lagi na Catholic. normal man. Normal man to maingon si San Pablo iglesia sa Dios kay ang Dios man gyud nagtukod ana si Kristo. Unsa man tong iglesia sa Dios? Kay daghan man kay nagclaim og iglesia sa Dios. Kung ay kang Suryano, iglesia sa Dios man kang Suryano oh. Naapoy katong gilugo nga original Church of God. Aha man gyud ana. Basta marong katong natukod sa Jerusalem bro, mao gyud bro way lain. Natukod sa Jerusalem. Way lain. Unsa Way lain. ang natukod sa Jerusalem? Sa sambahan na to? Ang iglesia sa Dios. Ipangutana ni ChatGPT og unsang simbahan na ang natukod sa Jerusalem. Ipangutana kay Okay. Kaya kung libawaan ako, dili man Roman Catholic ang natukod dito sa Jerusalem. Lagi. Abe, ang Roman Catholic Church, direktahan na lang. Direktahan na lang natin ha. Natukod. Ang Roman Catholic Church ba ay si Kristo ang nagtayo? Ano na lang? Dili lagi na Ayaw, kayo moingon ka. According to tradition na bro. Mangutana man ta kay kaning mga alliance, nag-claim sa silang iglesia sa Dios sila. Nagkani mga Foursquare Church, Salvation of Army, Yotorn Church, kaning gitawag na to Shore Foundation Baptist Church o na. Bro, gitukod ya pos Ginoo na ilang claim. Bro gapo. Uyunan ako bro. Uyunan ako nga ang gitukod sa Ginoo Roman Catholic according to tradition sa Roman Catholic. Tradition naman na. Bro. Ayaw sa base anang tradition Katoliko bro. Kay wala mo mangutanag according asa na according ng pagtukuda na. That's another version of story. Diba? Niyo na gali ko. According man sa tradisyon na laing istorya naman ha.
Kay mo ungot na mabutaan ng isyong tradisyon. Tradisyon na di ay. Then magkikalingon na butag basa-basag Biblia nga. Gitudlo ba ng tradisyon? Ugwa, ana, malangay na sa taana. Kani bang niya? Okay, Kani bang daghan mo kung kayong denominasyon ron bro nga nanungha gadalag Bible, gawalis nga ni Kristo, gadala-dala pagtrumpa. Amay ka Kristo ana bro. tagaan ti kag idea bro para makabalo ka bro. Sige, atong paminahon ang gingon ni GPT. Okay. Isa kailangan kay akong Kay ito pa ko tanong di ba, si GPT. musangko man ta no, musangko ba panalitan karon bro o matug-an na ni ChatGPT unsang simbahan ang gitukod ni Kristo. Therefore, ma-prove na to nga kanang simbahan na unsa may sabat ana. O diha na to makita. Kay og moingon ko tag mo direct ko tag sabat bro. Na mga Hudyo original gina silang namahuway ana bro kanang Judaism. Sila gi original ana. Kada kung naasa na nung haog maguwang paitanduay nangupyan na lang ginagilagod na mo labing tinuod. Isuon nila ba nga dili para nila gisuon nilang nas Biblia gi-apply nila sa ilang simbahan gipatuos mga tao bili po kay kagapil. Mo na nga atong trisapo ug unsay sabat ana mga Christian nga natukod ni Kristo sa Jerusalem. Kay labi po na manghukom po maimpirno ning manimbag Domingo. Kung binuang na kag Ginoo kag maghukom-hukom kag imo. Mo ningon ko gayina no nga dili lay takahukom kay sila na ang Ginoo ni nasayod ana. Pero kung imo yung basahan daw bro, basahan bro. Sige bro. ChatGPT bro. Okay. Binawa na to. Ano? Sa dungog di mo? Wa man. Ha? Wali mo dungog? Unsa may Ay. unsa may gi-type nimo kay kun lang i-type din ChatGPT. Unsa ang unang tinuod nga iglesia? Okay, unsa ang unang tinuod nga iglesia? Mora na? Oh. Sige. Ang pangutan sa ang unang tinuod nga iglesia kasagaran kay kalabutan relihiyon relihiyosong panglantaw inspirasyon depende kung asa pangtanaw. Akuan man na bro, kay ningon si ChatGPT nga relihiyosong pangtanaw. So sa ato pa inyong pangtanaw pod ninyo kamoy tinuod. Kung pangtanaw po sa mga alliance, sila po'y tinuod. Kung pangtanaw sa Mormon, sila sa. Kung pangtanaw sa Saksing Jehovah, tropong sila. Kanang specific yun na to, bro. Kanang specific yun na. Eh, di man si ChatGPT dire akong basahon na. Ako ipakita na ko sa ima para kuan ka ba, gadiado ka raw. Unsa ang unang tinuod nga iglesia? Ang pangutana nga unsa ang unang tinuod nga iglesia? Kasagaran may kalabutan sa relihiyosong panglantaw o interpretasyon. Depende kini kung asa ka nga pangtanaw o relihiyon nga basihan. Mo nang maingon ko nimo nga natural maingon ka gitukod mo sa Ginoo kay ikaw imuha man ako relihiyoso na nimong panglantaw. Sa alliance ilaha pud to baptist na sad to katong Yoton Church ilasad. So ato na lang direktahon mo kay daghan man kay ni bro. Kinsay founder kanina lang bro i-direct na lang nato. Kinsay nagtukod sa simbahang Romano Katoliko ano na lang. Kinsay nagtukod sa dili lagi nagagawa bro. Katawa kay sige. Sinilyoso man ato Sige. Sige, igilagod. Kaluliko ni Katoliko dili kaluliko. Sige. Kinsay nagtukod sa Romano Katoliko nga simbahan? Kinsay nagtukod sa Romanong Katoliko nga simbahan? Maayong pangutana. Ang tubag kinsay nagtukod sa Romanong Katoliko nga simbahan? Magdepend asa nawala naman ni unsa naman? Magdepende asa to. Magdepende kung base sa kasaysayan mo pagtuong relihiyon arita sa pagtuong relihiyon ta kana dili mo kapasara di mo kapasara dara bro si Kristo mismo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Sige karon bro gibotol ayaw botla wala ko tanawa ayaw botla binuang man ang trabaho si Kristo mismo ang nagtukod sa Katolika.
gitukod niya kini diha sa iyang mga apostoles labi na kang San Pedro nga giila isipon ng Santo Papa. Ang mga bersikulo nga kasagaran gamiton na 18. Oh, putol na. Ani sa mo Putol na, tinuod giputol. tinuod. Abe, karon bro, mo Asa na ka reason ni chat GPT. So sa Kinsa- denominasyon bro, mo yun na ka nga Katolika Romana jud ang gitukod ni Kristo Kinsa dili inyo. ang kali lang kinsa ang Nauna, pabasa na lang. nagtukod sa Nahulog RCC. Kay kawalo ko ana. Ano Ako nga na lang yung RCC dana kay daghan mo kay RCC na nagali RCC Roman Catholic Church na kabalo na si Jipita na ingon diri kinsa ang nagtukod sa RCC. Maayong pagpangutan na gayud ni Jerwin. Wala pa kakailas sa kuha Ang Roman Catholic Church o RCC wala gitukod ni Jesucristo. Agoy wala man daw gitukod. Ay bro, dili bro. Unsa to kinsay nagtukod sa? Wala lang gitukod. Ang Roman Catholic Church. Unsay imong gi-search? Kinsa ang nagtukod sa RCC? Kinsa Apan ang nataw kini nagtukod human sa panahon sa mga apostolis uban sa impluensya sa emperador sa Roma. lahi bro. Lahi ang resulta kung sa GPT bro. Baka ko kay ka bro. Bravo. Kinsa ang nagtukod sa RCC? Ang Roman Catholic Church, RCC, ilang adagang. Ay, nawala man. Ang sarap na ito. Wala man. Apoy kita na ito mga viewers. Padala bro. Ato sa ningko ng bro. Kaya nawala siya bro. Arita. Maklaro niyo na. Di maklaro man siguro. Ako ning paistoryahon. Bro, kali lang bro kaya kung ipaistoryahan bro Asa naman ni? Hindi naman. Man istorya bro. Dungog kayo. Wala bro, dili may kadungog diri bro. Sayang kayo kay di madungog. Ay sa nang pagi niya para madungog ninyo. Klaro kayo. Sayang. No. Unsa may gingon screenshot Ato. bro, dili pasa diri bro kay kung pasahon. Ako adto sa akong live bro. Silipas sa akong live kay akong madungog dito. Tistingi. Imong Tistingi gi adto sa akong live. O sa akong live tanawa. Nana ka kaya kung usbon ako. Bro ako screenshot. screenshot then ipasa sa messenger daw. Kasi ako screenshot. Okay, screenshot. Okay. Nana ka sa akong live bro kaya kung usbon ako pagkuan bro, pag story. Nana ka sa live. Wala ko tanawas live. Isunod sa lagi. Ana nilili ko sa imong live dire. Okay, ako i-play ha. Paminawa. Sige. Kadalang ha. Sige daw. Mr. Gapo, paminawan, ala. Ala! Wala man bro. Usbon ako. Unsa may imong gi-share sa ana bro? Di man na mao imong pangutana bro. Pangutana ba bro? Kinsa ba ang founder sa Roman Catholic Church? Ana ba? Kinsa yung founder sa Roman Catholic Church? Bro, bisitahan niya atong message kaya akong isend dito sa atong message. Ano pangutanan sa GPT ba bro? Kinsa yung founder sa Roman Catholic Church? Testingi bro. Mo gali kasi nagtukol sa Roman Catholic Church. Ano ba? Inilisa ba? Kinsa yung founder? Ano ba? Kinsa yung founder? Sulaye bro, sulaye. Handok mo ka. Kasi nagtukol. Tanawa dito. Ako nag-isend Kinsa yung founder? Ano ba? Pangutana ba? Kinsa yung founder? Sige, kana na lang. Pag nanti ka gusto, kung ipangutan na kinsa ang founder sa 70 sa RCC. Mo naman kabon ko Kinsa na. yung founder? Sa kinsa
kinsa ang founder Bro, dara bro. Founder sa- Bro, dara bro. Isa bro. Palagi. Ang imong gipasa nga screenshot karon bro, RCC. dara bro. Sa pa na ka bro. Ang imong gipasa karon nga screenshot diri sa ako, saksi mo ha, dara mga viewers oh. Dara ako na. Nadungog. Kinsa ang nagtukod sa RCC? Maayong pangutana gina Jerwin. Ang Roman Catholic Church wala gitukod ni Hesus Kristo apan na tao kini human sa panahon sa mga apostol uban sa impluwensya sa Imperyong Roma. Anay ubos. Kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church. Basta na ko si Hesus Kristo nagtukod sa tinuod nga iglesia. Tanawara diyan niya mingon. Mingon kay Kristo binuang mo na. Gapo. Nara. Gapo. Paminaw ha. Paminaw ba kung akong ikuan ako? Akong pangutana, kinsa ang founder sa RCC? Okay, paminaw ha. Dara sa di na ko madungog bro. Di ako madungog lang ha. Osbon ako. Ibalik na bro. Ibalik na ko. Send sana ako sa Messenger. Mag-send sana ako sa Messenger para makita nimo. Ayaw lagi butang bro. Ayaw lagi butang RCC. Ayaw butang RCC bakit? Mau bitang maingon si ChatGPT. Kabalo na maguna siya, Roman Catholic Church. Who is the Kabalo na siya, founder of the Roman Roman Catholic Church. Catholic Church? Kabalo na siya. Ay naunsa. Ayaw butang RCC kay mamay abbreviation mo no kinsa nga dili gitukod kay natural kay namay RCC. Abi akong basahan diri be. Who is the founder of the Roman? Wala lagi bro. Ayun lagi bro. Ayun na mo claim lagi. Ayo limbungan bakakon mga kayo. Limbungan. Ako na lagi isgal. Bakakon gi ka. Iputol mo ChatGPT. Ay, akong giputol. Taga-taga. Tandaan sa dito medyo wait Busa dili si Jesucristo kundi ang sistema sa tukod. Baka akong ginanda ko, ChatGPT Sana ka, who is the founder of the Roman Catholic Church? The question, who is the founder of the Roman Catholic Church, can be answered into two major ways, depending on whether you're asking from a religious, theological, or historical perspective. So, arita, number one, theological, religious answer. Diya ato basa Jesus Christ is the founder of the Roman Catholic Church. Nyo may yung tagdili. Binuang, may mga. Gikat na yun. Gikat. Basa ako, boss. According to tradition. Ayaw pilara. Alam, mag-inyuan ang tradition. Di ba na katoliko? Basa ako. Basa sa Messenger. According to the Seventh Adventist tradition. Nga di man nyo ha. Basa ba? Uy, basa ba? Dili man kamoy. Di man mo Roman Catholic Church. Mura na sa Messenger ba? Bro, mura na Gapo. bitong na krimen. Mura na krimen ba? Alam mo silingan investigahan dito ang krimen ito mo nang sulod sa imong balay. Ikaw yung tagtungod balay mo investigahan na. Alam mo, may mo na. Alam mo, according to the Seventh Adventist, ang doctrine na ninyo. Gapo. Tanawa sa Messenger ba? Tanawa, akong gisend dito. Kasi may po ka ng ate ko ba? Sa Messenger, tanawa dito. Tanawa na to. Tanawa dito. Kaya parang yung wala lang gikat. Tanawa. Kinsa ang founder sa Roman Catholic Church? Tanaw na ha? Atong tanawon. Marukoy kay ka ha? Narao. Ang founder sa Roman Catholic Church, dili si Jesucristo, kundi ang leader sa Roma nga nagtagol sa Kristiyano sa kultura nga impero sa Roma. Uban sa pag-aproban ng Emperor Constantino. Aniya ang kasaysayan sa pagtukod sa RCC. Di ba sabi mo ni wala? Mo kay di ka maminaw kanino, dili lagi ka mo. Nimon si ChatGPT ha. Niya ang kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church. Number one,
Si Heso Kristo ang nagtukod sa iglesia sa Dios sa Jerusalem sa Acts chapter Iglesia 2 sa verse Diyos. 2 and 31 AD. Sa sato pa, si Kristo ay nagtukod. Oy, di Roman Catholic man. Sa mga narao. Oy, di man, Roman Ano Catholic. ang kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church? Sa kasaysayan, number 1, si Kristo ay nagtukod. Ang kamarukuyan ni mo nabasaha. Ayaw ko kapika. Roman Catholic man, di man Roman Catholic. Ay. Tanang mo niya na, tanang mo na sa GPT nga, ang founder sa Roman Catholic Church, dili si Kristo. Katong mga congregation. Ay, di na mo din Mao na niya nga tanawa, di ba? Ani ang mga kasaysayan sa pagtukod sa Sakpan RCT. ng mga Number 1, pinubo. si Kristo ay nagtukod sa simbahan. Wala mo ba sa giputol? Kuki kay kung may mo na kung may giputol mo. Ya utro pa dai kay mo giputol. Marukoy jud kay ka. Gingon diri ka po. Gapo. Tanawa ka po. Gingon diri oh. Sa ikatulo. Amo naman suda sa ikatulo tanawa oh. Sa tuig 313 AD, si Emperor Constantine ang Great usa ka Romano emperador. Bro, karon na may nabasa nako nga ang kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church, si Kristo nagtukod sa iglesia. Karon, kinsay nagtukod sa Seventh Day Adventist? I-search diha. Who is the founder of the Seventh Day Adventist Church? Sige. Si ang tulo si Ellen G. White. Oh, alam mo na. Sayo sabi kung si Kristo ang Okay, nagtukod na magpamimbro jud ko karon dayon. Sige. Okay. Akong kuno diri ha. Akong gingon diri unsa ang matuod nga iglesia. Ano ayaw bro. Who is kinsay magtutukod sa simbahang Sabadista? Sige. Azi. Mabalos si ka ba? Mabalos si ka. Mabalos. Tago-taguan Sige, naman sige. ang imong simbahan. Salig naman din. Sige. Kinsa ang nagtukod. Ayaw katawa. Ulog na bugal-bugal yung katawa ka. Ginuang. Isdi. Katawa niyo. Katanaw na itong kasaysayan kay Arya. Ang kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church. Ang katukod si Kristo. Karon diya kasi mo. Kamo, kailan lang ba? Karon ko naimot ko kay karon mo kaluho kasi si GPT nag-ingon og tugaan ng talong. Dili siya nagtukod, hindi ko siya founder. Kasi tinaas kasaysayan man yung katao. Pagkamarukoy si Jeka. Constantine. Ikatulo, Constantine. Constantine niya. Kinsa ang Ano tukod sa ang SDA? kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church? SDA. Number 1, si Kristo ay nagtukod. Wala mo ba sa but-buton kang dako? Sige, bata niya. Sige. Sige, kita tanawin din. Katawa mo mo ko eh. Ay, nasakpan lang Okay, yung kamay. Panglimbong pa do. Sige, ako lang ikaw na. Ay, sabag kay kung ipa-sounds diri sa kuan laha. Ya ako Sige. i-screenshot pud sa imo ha. Sige. Kay uminaw niya tong mga viewers na to. Uminaw mo mga viewers. Ay, maminaw asa. Okay na ba? Yay! Mm. Late pa ka? Wala man nagkuhan mo. Agoy. Agoy. Wala mili. Ay, saba. Ay, saba. Ala 18-tir-tir na makasugod. Uy. Ay, saba ba? Wow. Ala, wa may Kristo. Uy. Ay, saba ba? Kay Minota. De bro. I-search Japon da bro. Ay, sa. Alagay. Oh.
Ay, nalayo na kayo na bro. Basta kay gimension, wajud Sa kanila, hapit na uman. Ayan na. At, ay sa ba? Ay, sa. Ay sa ba? Oh. Kani bro. Ala, nagtudlo! Wala na. Ang founder, dili si Cristo, asa gasugod, di Ay sa William ba? Ay sa Miller. ba? Minota. Ay, naon sa mga. Ayaw na. Ay sa. Wala. Ay, sagsapaw ba? Naon sa naman ka? Ay sa ba? Kaya ito paminaw si GPT. Kadali lang ba? Ay sa ba? Ay sagsapaw kay. Mas haba kayo ba? Mas haba siya? Ayan na. Karon bro, naanap ko may ipapawatalan na kung sa GPT Ay, bro. naon sa mangkalagay buhalang maligagay. Ayun na. Oh, So, wala gisapon kato sa na kung tradisyon punto. o pagtuloy Ayan sa na. pagano. Ay sa ba? Oh, lagi, Naon sa manggawi? kato na kung punto. Ay sa Dili ba? si Ay, Cristo no. nagsugod. Asa mo gasugod ni William Miller. Kinsa, ang dayon. Muhalang mangga. Ay sa ba? Ay Naanap ko galang lang doon ba? akong pangutana bro. Ano Nakulay alam ko di ka tanong ba? ako. Mo bitaw nga I-search daghang na tao po nga niya, nagaingon nga nag-ChatGPT ang karon. SD on nagpadayon Oy. nga prinsipyo sa Wala, unang bro, Iglesia ayan ni na lang, Cristo. prinsipyo, kapanayon ba mo? Dili na, wala dili na. na to isyo, dili Wala bro. na, wala Kung sa na. prinsipyo ninyo, kay Carbanas ito, feeling good right, nagasugod mo ni William Miller. Karon bro, akong ipasearch sa imo bro, si Cristo ba ay Dili, isang dili, dili, Seventh dili, Day dili, bro. Adventist? Bro, kadali lang ba? Ayaw sa gahala lagi. Ato sa paminampong mano na to si GPT ba kay Di ba, lain wala kayo bro, ni- dili, bisan pa kung sa kataas pa na si ChatGPT bro, nga ako rin Oh. kung punto, kinsay ito po. founder. Oh, lagi. Founder na kaya karon Oh, itong lagi, anak pero- si ChatGPT, dito ka Oh, na lagi. ChatGPT nga kasugod mo ni William Miller, dahil human si pero, Joseph Bates, bro ka si po, James mangyo ko, bro. White, dan si Bro Ellen ka po. White. So sa to pa, Taliga. ay sa pamilya pa. Sa to pa, di Diyos Kristo ang nagsugod din yun, di po si Kristo yung founder. So enough na taana, bahala na lang mayon pa si ChatGPT ga. Sunod ba mo sa prinsipyos Biblia, kasabat ba mo sa Sabado, wala na, di na issue. Wala yung mga tanda bro. Ay sa kadali Si lang ba? Cristo Kadali ba? ay- Kadali ba? bro. Bro, kadali lang ba? Si Pwede ko Cristo mangyo. ay- Bro, kadali lang ba? Pwede ko mangyo. Ato sa patiwason siya ba kay para mauman ba? Di man mauman kay siya sapaw. Uman nga Ay to na ba? bro, dili na issue lagi daw kung sa iyang pangyaw-yaw Ay, diyan. sa gani, relax lang good. Ay sa ba kay lain kay paminang mo di mauman ba? Hindi. So gasa mo nagsugod. Bora na, dili lagi si Ah, Kristo. mo na lang ko bro. Dili bisan pa kung saan, bisan pag may Bro, bro, maot na lang bisan ko. pag may na chat GPT bro nga. Bro, mo. Ni surrender. Di kay nami ikuan practice kanta karon kay Last na ugma. lang bro, last na lang bro, last, isa na lang. Alas Si 6 Kristo pa lang, ba bro. ang nagmamayari ng 70 Adventist? Last Bro. na lang, isa ka bro, isa. Bro, Si Kristo ba ay isang 70 Adventist? Sige na bro. bro, alas 6. Ah, sige, kana na lang ato Sige, lang kanbi. isa na lang. Sige. Ah, sige, Isa na lang. taga panahon. Ah. sige kay sakitan man na ka oy. Sige. Ah, sa Sige, mo sige, to si Cristo wala. ba? Si Ay isang 70 Adventist? si Yesu asa ni isa si Yesu si Cristo ba ay isang SDA 70 Adventist. sa okay na lang, luli na. Ay, paminaw to, kung sa ingon ni GPT, be. Ikaw ba? Sakitan din ka ba? Sa may amigo na ako, eh. Sakitan. Wala. Klaro, itong gingon nga dili pag-ano, magtulunan. Basa. Sumusunod sa sogo. Ay, kasi lang, loading pa. Basahan Kasi lang, relax lang. na. Alay, lalagay ka nag-loading pa. Isa ba? Loading pa. Relax lang, Bahala good. pag usay giyaw-yaw ni ChatGPT dito, gasunod mo Ah, magsugo. Di na Ay, issue. sa ba? Kaya ko na. Kaya ko na. Paminawa na. Yung talunggan. Bro, Agay! patay. Agay! Wow dia! Sa wala, wala ba na sa Biblia? Wala ba na sa Biblia? Napapangutan nun. Asa mabasa sa Biblia? Roman Catholic.
Otro man yun. Okay na bro. Okay na bro. Nakadong na ka to bro. Nakadong na ka to bro. Okay na to. Luyan mo. Okay na. Okay na bro. Bro, Okay na. satisfied na yung kay ko, bro. Ano? Si Cristo, dili founder sa Roman sa Seventh Adventist. Ang kasaysayan sa pagtukod sa Roman Catholic Church, si Cristo yung gatukod. Therefore, ang conclusion, ana, tukod. ang sabat sa mga Kristiyano, Domingo. Muna punto na to, Bot. mag-trace up na to sa ng mga relihiyon na. Bro, conclude ka nga, impirno hunon tong nanimbag, Domingo. Bro, konklusyon na nimo na bro nga ang simba sa mga Kristiyano Domingo. Konklusyon na nimo na bro, wala na mabasa na sa Biblia bro. Wala yung mabasa na sa Biblia. Mabasa. Unsa man tong Wala na. gisimba ni San Pablo ang gisimba sa mga sumusunod ni Kristos adlong Domingo. Mateo 28:9 dito Kristiyano. Ang tinuod bro, nasa yung CCC bro, ang giingmaw sa yung CCC. Bro, Ang nag-usab sa aloy papulay. Ingon Rosales to. Kay nakuan man ni no, na-issue man nato nilo no. Manghagit ko nimo og face to manghagit ko nimo og online debate. Akong pamatud-an, ako'y affirmative ba? Ako may nanghagit. Akong pamatud-an nga kanang Revelation chapter 1 verse 10 nga Lord's Day diha nga giingon aning na ay logo sa Seventh Day Adventist. Sunday na. O yun ka na. Sige. Karong subalo ko sa gabi, okay la. Pwede la. Ugma. Ugma. Sige, direta sa imong platform. Pwede po sa Domingo. Pwede na po sa Domingo. Diya, kajandong. Muna Ugma siguro. lang ta para madali. Ugma sa gabi. O, pwede na, ugma sa gabi. Unsang orasa? Sige, Alas 8. unsa orasa? Alas 8. Pwede na siguro, alas 8. Sige, ani ha. Unsa man, gamit tag referensya o Bibliyahay lang yun? Okay ra, referensya. Ayaw lang ang diferensya ni mo. Okay Kung na. referensya ta ha, akong pamatud-an nga ang Roman, akong pamatud-an nga kanang Revelation chapter 1 verse 10 nga giingon nga Lord's Day mauna ang adlaw nga Domingo. Sumala sa Biblia og referensya. Oh bro, basta ako ay klaro bro, kung sa Biblia ta, King James good version na, dili line version. Kabalo ko nga dagan version, pero King Okay, James ang bro. dawaton. Biblia man ang atong sabot, bro. Biblia man ang atong sabot. Sa ato pa, ayaw ko but kung unsa nga translation sa Biblia kung panggamiton, kay Biblia atong sabot. Ali na may kwan bro, na may Biblia karon nga. Limitahan ko nimo. What? Bro, limitahan ko nimo og translation sa Biblia, bro. Di ayaw kay ang version sa Biblia daghan kaayo. O lagi nya dili mo ko sukutan na bro kay ngano, na may version nga kuan. Inyo nga version, inyo Dili lang. ko mo gamit ang amo version. Dili ko mo gamit ang amo version nga Catholic version. Ang akong gamiton i-assure na ko sa imo nga walay imprimatur. Sida Sige. bro, ikuan na imong tema nimo, ilatag imong tema nimo. Sida kung akong kulon. Kuno na imong tema. Kaniya, i-assure na ko ni sa mga naminaw diri karon mo gamit ko og translation sa Biblia nga walay imprimatur. O, di ba? Unsa nga tema Na, ang imprimatur, dunhan mo kung imong Rosales, barugan? gabaya. Sige daw. Akong pamatud verse 10 nga Lord's Day giingon diha mauna ang adlaw Domingo. Sumala sa Biblia og referensya. Akong pamatud-an nga ang mabasa. Ana? Ang mabasa? Dili, ako pamatud-an nga kanang Revelation 1:10 nga Lord's Day diha mauna ang adlaw Domingo. Sumala sa, di ba? Lord's Day raman yung mabasa di ano? Sa lain nga translation. Pero ako nang i-prove gamit ang Biblia og referensya nga mauna ang Domingo. Sige. Domingo. Murag alanganin ko na bro kay naman ko yung mga version karon nga mga bag-o. Na yung mga version na nga bag-o. Di ko mo gamit og mga Domingo gyud Di ko na. mo gamit og mga bag-o nga version nga Domingo. Domingo gyud na, Domingo. Bro, Ayaw, ang bro. sinasabtan mo sa nang gitawag Lord's Day day bro. Sige daw, kanang tawag Lord's Day. Lord's Day sa Spanish, Domingo mo na. Humana mi nagdebate ani ni Alvin Sanchez sa una bro, katong wa pay COVID. Oh. Si Fernando Camacho po nagdebatihay pod mi ani, review lang to nimo atong video nawala na to. Nga ni uyon gid si Fernando Camacho nako, wala tayong problema diyan. Sunday talaga ang mababasa. Ana gud siya, pero negatibo siya. Dito ko nakalaman. Dili ba? Isa kadali lang, excuse me. Kinuha na to. Ako na ba? Unsa day mo nasabtan ng Lord's Day?
Yung sabdan sa Ang Lord's Day, Lord's Day bro, gani- magkanang Lord's Day sa Revelation 1:10. Specifically ha, Revelation 1:10 ha, dili mo ambak sa Deuteronomy 5:15. Lahi ang Lord's Day sa Deuteronomy 5:15. Ang topic ninyo is Revelation 1:10. So i-prove ni Eugene nga kanang Lord's Day sa Revelation 1:10 mao na ang adlaw Domingo. Di ba kanang word ba nga Lord's Day? Bro, Kung sa bro, meaning, bro, ano, specific sinasabta ang na- gingon ni Eugene, bro. Revelation chapter 1 verse Ako 10. mo bro, kay nganong nahagit na ko ng timaha bro. Kay daghan dag-ingon sa inyong mga 3 media nga dili na Domingo ang Lord's Day diha. Sumunang akong i-prove nga Domingo jud. Sa ato pa dili pwede mo adto sa laing bersikulo nga nagisgot og Lord's Day kay namay uban Lord's Day nya gipasabot day second coming sa Ginoo. So ang specific nga topic ni Eugene Lord's Day nga mabasa sa Revelation 1:10. Dili pwede na itugbang sa Deuteronomy 5:15 o sa Lord's Day nga nagisgot about sa second coming. Kana ra gyud Revelation 1:10 i-prove ng Lord's Day sa Revelation 1:10 is Domingo. Kung musupa ka magpresenta kag laing adlaw na. Di bro, kay ano mo ko ni, kung may kag Lord's Day, ang Revelation man go, dagan mo gipasabot ang Lord's Day. Bro, Kung Revelation man go, 110 ra bro. specific ang 110 ra bro ang meaning ni Eugene is Revelation 110. Kanang Kuryaki Oh, dili Himera na pwede. dia unsa may meaning musang adlaw man ng Kuryaki Himera sa Revelation 110 kanan yung topic ninyo. Di ka pwede mo ambak sa laing bersikulo kay lain na bunang adlaw. sige na lang, ani, kabalo magugungan na mabasa na nga Domingo sa lain nga version o version. Pero akong pamatud-an, kasi ikaw yung pamatuod no. Mo negative jud ko nga dili gina Ako? Lord's Day. Dili gina siya gitawag og Domingo. Asupata. Balion ako na. Sige. Usbo na ko bro. Sige. Kabalo ko nga na mabasa na nga version. Pero supakon gyud ako na. Pero ang tema nimo bro dili specific lang sa Revelation 1:10. Kay Diha kay na ko focus bro, diha na ko focus anang Revelation 1:10. Di na ko moambak og laing sitas. Ako ginang i-prove nga kanang gisgutan ng Kuryaki Himera kung Lord's Day sa laing translation, Sunday jud na. dagan mo Lord's Day bro, dagan Lord's Day. Pero mo lagi. Hindi ka nang ipanghimakap. Dili lagi mo dagan sa laing Lord's Day bro. Di mo dagan sa laing Lord's Day. Ang Lord's Day nga topic Revelation 1:10 ra gyud. Sige bro, ani na lang. Sige, dawato na ko na bro. Kabalo ko nga langanin ko na kay nay mabasa na nga verse na Biblia na mabasa. Kabalo ko na. Na ko'y version na ako. Kabalo ko na nga na version kay nakabasa ko na. Pero Walay supako debate. na ko na, Bro Eugene. sumala sa imong version nimo. Bro Eugene, walay debate Sige, bro, kay sige, bro. yun man siya nga ang Lord's Day sa Revelation 1:10 is Sunday. So walay mo debate dia. Bakit naglain-lain topic? Dili. Wala debate kay uyo man siya. Bro, dili. Ang akong pag-uyon bro, tungod kay nay mabasa. Pero sa masabot, dili. Di ako musumpak Sige, sa pagsabot. ari ka sa masabot, sige, pamatud-an nimo nga ang Lord's Day sa Revelation 1:10 adlaw sa Sabado. Dili po kumayong Sabado bro. Usa na adlaw? Revelation man na, rebuild man na. Dili man na ingon nga. Sa unang adlaw, Domingo, ikapito, Sabado. Dili oy. Bro, ang Rebuild inyo, ka ni bro, tawag ano, bro? Revelation. Pamela bro, kadila, excuse me ha. Ngayon kay kag revelation, rebuild, pananaon. Dili na specific sa adlaw nga ikauna o ikapito. Bro, ang Revelation 1:10 wala pa siya nagsugod og vision diha. Example ko, gapo di. Unsa may gapo di sa imo ha? O Birthday ni Gapo. Birthday niya. Karon ko yung Lord's Day. Dagan ang adlaw sa Ginoo. Una kung may Revelation 1:10, Domingo yun na. Bakak yun na. Kay dili man nimo ma-trace na kung saan adlaw kay rebuild gani. Pananaon. Naunsa man ni noon. Taka mo gani nga. Bro Rosales. Dili ko musugpak. Nakoy pangutanan nimo ha. Pero musugpak ko pinagi sa Bro Rosales. sa pagsabot. Nakoy pangutanan sige, ba? bro. Kanang Lord's Day diha para sa imo ha Sabat na o dili? Dili. Dili siya Sabat. Dili na sabat. Dili Na Sabat. sabat. Okay. Dili. Sa Dili ato. na sabat, bro. Oh brother. Dili na sabat, bro. Dili na siya sabat, bro. Brother Eugene, dili siya Sabat. So kung dili Sigurado ko nga dili na sa kung sabat. naay Ano man, mabasa ano si man, Eugene bro. Bro, sigurado ka, bro? Dili na sa sabat. Kung naay Sigurado mabasa ko na bro dili sa na inyohang sabat kalang gitawag og Revelation 1:10 ngano man. Rebuild na siya may tungkol sa pagbalik sa Ginoo. Sa paminta, bro. Rebuild na siya, Bro, ngano man yung giingon? Bro, ngano man yung giingon man sa kaning The Clear World Bible nga gisulat sa mga Seventh-day Adventist Oh. sa verse
10 chapter 1 sa Revelation, Sabbath. on the Sabbath of the Lord. Unsa man ni bro? Pike na, pike. Oh, wala man tayo, wala bro. Ano yun? Mukha nag-isa-isa Dili na, ba? bro, nga ang Isupak Philippine man ka. Bro, supak man. Ingon ka nga dili na Sabbath. Pero Oh, sa inyong translation Sabbath. Amo Sabbath. mo na ni. Pike na, dili. tuoy na lang ko, ano man. Inyong translation, pike. Isa kadali lang, isa lang. Nangutan naman mo, mutubag ko, kadali lang. Ayaw. Naamoy nabasa, pero na ako'y nasabot. Tanaw ha, naamoy nabasa, pero na ako'y nasabot. Mayong kay kag-reveal gani, ibig sabihin, wala pa nagipakita kung sa adlaw. Okay nga no, kung mayong kagsabado na diya, niya sa imong version mo, Domingo, kisi tinood. O na nga, depende na sa Nani mo ang pagsabot. diferensya diha. Pero inyong libro, bro, Rosales, pero sa inyong libro mismo mabasa, Rosales, sa inyong libro mismo mabasa nga kanang libro nga buhat sa mga apostoles ni Ellen G. White, nagsulti nga adloy papahulay na imo nang supakon o imo nguyunan. Depende lagi na sa pagsabot, bro. Depende na sa pagsabot. Dili na to na matrace, bro, nga kung unsa na siya. Kaya nga no, rebuild mong gula siya. Mo gina gani. Sa pagpalayag sa Ginoo. Lagi, anlang adlaw ba nga Dili nagpadayag? na, bro. Sakwa lang ha. Ako, dili man ko umayog ka na kung angyod ka lang. Dili ko umayog ka na ganing history. Kalang ganing, tawag ka lang niya. Nakoy tawag ka lang niya. Anang galing abot sa pagsaysaya na ba? Pero ang akong masabtan lang, sa akong pag-abot sa mubo na mga pangunaw na, niyong galing kang mga revelation, sa pagbalik sa Ginoo, kalagani siya, wala takabalo. Kaya mo manigingon sa Biblia nga, evil, mga anghel, wala masayod sa pagbalik sa Ginoo. Revelation man ko na bro, sa umabot sa pagbalik sa Ginoo. Lunes pa na, Huwebes ba na, Biyernes ba, Sabado ba na. Oh, Bro, wala pa, bro. na kay libro nga ko, bro, mga buhat sa mga apostoles o wala? Wala ko libro na bro, o kabasa na. Mo na nga dili ko angay mo tuod dayon kay ano. Misi wala ko kabasa na. Okay. Kaning gingon diri sa libro sa SDA nga page 495. Gingon diri ha sa page 495, i-confirm lang kung uyon ba kani musupa ka. Adlaw ngadto nga igpapahulay nga ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hingin lang nga apostol. Ang adlaw nga igpapahulay gibalaan pagbantay ni Juan dito sa Patmos sama siyang pagbalaan niini sa panahon nga siya nagwali ngadto sa mga katawhan dito sa kamakalungsuran ug mga syudad sa Judea. Iyang giangkon nga iyang bililong mga saad nga gihatag may tungod ni adtong adlaw. Diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo pinadayag ono Jes kana bro kanang ingon niya ba nga nahitabo na adlaw papahulay dili na siya sakto sayop na siya para nimo Usbon ako bro ha. Kanang nga libro wala ko libro ana. Lagi. Dili ko motubag og conclude. Kaya sa kailan bro, isa motubag ani ko. Dili ko mo conclusion ana kay nga naman wala ko libro ana. O ako libro ana nya sumala sa akong nasabot nindot kayo ang pagkasaysay. Kay nga naman gipasabot Sabado gyud na siya. bro duha Yung na mapapato na Domingo, so sumpaki na daan ang duha. Bro. Sa ako bro, na ako sa tunga. Bro. O sige bro. Katong giingon niya ganita ba nga? Gatong giingon dili man na Sabbath. Antay na, wala tayo, hindi orasan ni bro. Dini sa ilahang translation nga the clear word. Dini sa ilang translation nga the clear word ningon man on the Sabbath of the Lord. Sakto ba ni nasayop ni translation ninyo? Wala lagi ko na bro, kaya ang Sabat bro, kabalo ba ka nga, dagang Sabat. O na may Sabat sa mga Hudiyo. Dagan sa, bro, ano ang Sabat eh bro, igpapahulay. Dagan igpapahulay bro. On the Sabbath of the Lord. Sabbath of the Lord ha, dili Sabbath of Lagi, Sabbath pa siya na. Sabbath of the Lord. Gapo, usbon ako gapo. Magsumpaki lagi gihapon na ano man. Ang imong version nimo Domingo, niya sa mga Sabado. Karon asay tinuod sa duha nga version. Therefore, kaning Sabbath nga giingon dire sa laing translation Sunday, di ang Sabbath Domingo Sunday. lagi na Domingo lagi na Mao na diya kay ngano, nag-conclusion dayon mo kay Ya mo inyo. ingon ka nga, kanang Sabbath nga gi-mention dana. Kung ingon ka nga kanang Sabbath nga gi-mention da sa inyong translation, mao na ang Sabado. Wala man po laing translation mo suporta ang Sabado na. Okay, Imo naman na. Okay. Mao na wala po translation sa Gapo, Biblia nga minasa, Sunday gapo. mabasa so kanang giingon dia nga Sabbath Sunday na. Okay. Gapo, granting without admitting. Domingo na dia. Domingo na siya, Revelation 1:7, Revelation 1:10. Ha? Granting without admitting. Aminaw ha? Mangutana ko sa imo. Ikapilang nga adlaw ang Revelation 1:10. Ikapilang nga adlaw. Palihok ko. unang adlaw
Unang adlaw. Oh. Okay, palihog daw, pakibasa. Kung unang adlaw ba? Nabutang. Domingo ko, sa adlaw Domingo di, lang nga may kapito. Ano ko pwede basa ha? Anong Domingo? Saan ang Domingo di? Ako mabasa dili ingon nga. Ah, sige, Pag-ingong sige, Domingo, sige. unang adlaw na dayon. Sige, basahon na to Basahan ha. ko na ba'y mabasa Atong unang basahon, Rosales, akong basahon Rosales sa kuan, tradusyon in lingwahe aktual, Apokalipsis 1:10. sige, basa. Huwag kapilang adlaw. Nag-ingon dire, pero on Domingo, pwede baho el poder del Espiritu Santo. Ikaw na bahala mo tibang-tibang usang adlaw ng Domingo. Una ba no, ikapito? Di ba? Ang panahon ba nga pagbalik Wala yun na, unang muna yan. adlaw. Apokalipsis. Ikapilang adlaw. Apokalipsis Napay 1. mabasa diya nga. Unang adlaw. Bro, Napay mabasa diya, wala. Bro, gamitin mong common sense wala. ba? Wala talaga Bro, sinabot. Wala talaga sinabot, bro. balikon ako ha. Apokalipsis 1:10, pero on Domingo, pwede baho el poder del Espiritu Santo. Unsang adlaw ng Domingo, bro, unay kapito. Ikaw magkatubagan na. Tubaga daw. Saman, nadi mabasa bro, nga unang adlaw. Ah, pero on Domingo. Unsa man ang Domingo? Unang adlaw o kapito? Napay mabasa nimo unang adlaw. Bro, Napay mabasa wala. Bro, common sense. Unsang adlaw ang Domingo? Oh. Unsang adlaw ang Domingo? Sumala sa uban nga area. ang Unsang Domingo adlaw nila ang kay Domingo? Lahi. Buminaw ha. Ang unang adlaw sa uban nga linya, uban nga mga bansa, lahi ang ilang Domingo. Unsang Lahi ang ilang Domingo asa dito, mang bro. lugar Lahi ang Sabado. si Juan? Oh. Asa mang lugar Una, ako bro, punta na bro, specific nga adlaw, bro, asa Ah. mang lugar si Juan pag sulti niya nga Domingo na asa sang lugar? Bro Gisrael, natay practice karon bro Gisrael. Asa to? Na, likay na. Practice karon bro Gisrael. Likay na. Kadilang bro. Bro Gisrael, asa ka kwan? Na, likay na. Practice. Okay. Ano tayo mahimo? Ano tayo mahimo? Nga Bro, Domingo Unang adlaw gali, na siya. bro. Domingo gani. Unang adlaw yun na. dili ka makaingon lagi kay nay Domingo dia unang adlaw ngano man. Oh, Domingo, Ang uban nga bansa unang lahi adlaw. ang Saan adlaw nila. saan may Minaw. adlaw ang Domingo? Lahi ang ilang adlaw dito. Bro, usam ni adlaw ang ang ilang Domingo. Sabado nila kay Domingo. Bro, Baliktad. bro, usa di adlaw ang Domingo. Ayaw na pangutana kung unsang adlaw ng Domingo. Kay kauban ra kas nangutana kung unsang adlaw ang Miyerkules badlin. Oh. Wala lagi na lagi. Wala dito ako kasinabot niya. Mangutana Kita kag mo kasinabot ikapilang na, bro. adlaw. Mangutana kag Okay na, okay ikapilang na. adlaw ng Domingo. Tanawa sa mong kalendaryo. O tara, kalendaryo. Okay na, Kapilang bro, adlaw okay ang na, bro. Domingo. Usman ako bro ha. Eh, dili. Dili Bro, kasupaki bro, gyud siya. lantaway Kung mong isapol, kalendaryo. Sabado na ako, ha. Kunya ang inyo Domingo. Bro, makasupaki lantaway gyud na siya, mong kalendaryo, Ano man. bro. Bro, lantaway Kay mong kalendaryo. Kapilang revelation adlaw ang mo na siya. Domingo. Ito na sa pagbalik sa adlaw sa Ginoo. Bro. Reveal na siya sa pagbalik sa Ginoo. Bro, si Juan naasapat mo sa ding gipakitaan siya sa vision. Anang adlaw siya gipakitaan sa vision. Sa ato pag gipakita sa iyang vision second coming na. Muna ba sabot nimo? Yan ang adlaw gipakitaan siya sa visions. Ang Ginoo nagpakita niya vision anang adlaw niya kang second coming na. Di wala kang kakuha sa kuang punto bro, wala kakuha sa kuang punto. Wala, Kaya wala. nga no, kung sa inyong kung ang inyong version ng inyong gamiton, kanang inyong Domingo ninyo, dili na siya kasulod. Unsa laging adlaw Sa na kuha lang. lagi? Unsa lagi Dili ng na siya adlaw kasulod, ano ng man. ng Lord Bisan ng pa- bro, kaday lang bro, excuse me lang bro Jando. Sa inyo nga version mga Domingo, o sa inyo po na mulaban kay sa inyo Domingo man. Pero sa King James bro, why mabasa Domingo? ang Ako'y giingon mabasa ng Sabado. ang giingon sa King James Lord's Day. So unsang adlaw ng Lord's Day nga giingon sa Revelation 1:10? Dagan ang mo gani kung may Lord's Day general na siya dagan Usa lagi ang adlaw? sa nga adlaw ang Unsang pagbalik adlaw sa kay Ginoo. nanang adlaw gipakita Sa man ang adlaw nga vision. pagbalik sa Ginoo. Sa Okay, ato mo pa nang- gipakita kang Juan ang vision sa second coming na. Dili na sa Juan, dili ko kuan na lagi bro. No comment ko anang minanang style bro. Mo gani nga ni kay na. Mauna ni Musukol Ron. ko gani na kang gapo. Sayang gihagit nga ko nga topic. Musukol ko ato. Kay balion ako ang iyang pagtulunan may tungod sa Domingo. Kay kung na may mabasa pero sa pagsabot dito ko mobawi ana kay second coming man na. Okay, sa pagsabot ka. Diferensya na. Sige, sa pagsabot ta, sa pagsabot. Bro, Oh, dito sa po. bro, gamit ang pagsabot. Gamit ang pagsabot. Nay Domingo sa langit o wala? Walay mabasa Domingo bro pero Bro, may ingon mabasa ka bro, Sabado. pagsabot. Gamit ang term pagsabot. Gamit Oh. ang term pagsabot. Nay mabasa pero dili interpret na ay term magamit pagsabot.
kanang term nga pagsabot, naay Domingo sa langit o wala? Wala. Wala. Kung ma-prove na ko ang pagsabot nga naay Domingo sa langit, imuha ko na makaka. Wala. I-prove sa kung naa. Oh, sige. Kay- Sige. Ako sa basahon na. Akong basahon na. Sa to pa sabton ni nato ha. Sa to pa bro, dili ni siya literal for literal bro ato sabton, okay ka? Paliyo kuno ko og li mo ang Isaiah 66:23. Nabot mo kasi. Bro, aning mo out ako bro kay na pa may. Mo man inyo ang basihanan. Mo man inyo ang basihanan nga wala ko ni Domingo sa langit. Ako atong basahon eh. Dili bro, sa kuha lang na nga panglantaw bro, dili na general sa amo. Di mo ni general sa inyo ang panudlo bro. May sa inyo panudlo nga general. Atong karo ko na Domingo. Hindi tama ko nga wala gyud Domingo sa langit. Ugnay Domingo. Ay, basahi. O, ingon diri, ha? Minaw ko sa imo. Sige. Ay, napagdugay. Gingon diri ha. Kung imong itudo sa kuha, tudo Sige. ko. Lumingon ka ka. Basa-basa Sige pa. bro. Kung tanong ko ni bro. Ay na kay mo. Sige. Isa. Pinasa. Ingon diri. Gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa. Gikan sa usa ka adlaw papahulay hangtod sa usa. Unsang adlaw ning adlaw pahulay dire? Sabado. Sige, atong muna. Gikan sa usa ka Sabado hangtod sa usa. Okay ha? Gikan sa usa ka Sabado hangtod sa usa. Sa to pa moagi nagdomingo dili. Usa ra kanina. Usa ka Taba, gikan, bro, gikan. Umaw pon sa usab nga usa nga ipagpahulay. Wala Gikan sa usa ka Sabado hangtod sa usa. Sa to pa, gikan sa Sabado hangtod sa Sabado. Nay malabyang Domingo wala. Wala mabasa. Sa to pa de sa imuha de para de sa imuha Sabado, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Lunes. Lunes, Ha? Sa wala Lunes. Hangtod sa usa. oh. Isulbad naman ninyo ang istorya. Isulbad naman yung istorya. Ningon ganito, gidawat na ko. Bro, ningon ko kayo na bro, gidawat na ko. Isulbad naman ninyo. Kung saan mo may sigutan ito, isulbad naman ninyo. Dahil bulabog na ka bro. Ningon ko nga, kalaganing, moyon ko nga na mabasa, pero dili ko moyon. Roger Wen. Kay na masabot. Roger Wen. Pagsabot mo ko na ko na diya, kay revelation man na siya, gi-rebuild pa na sa adlaw kasi pagbalik sa Ginoo dili nang Sa adlaw. gi-rebuild pa sa adlaw. Dili oy ni anang Usa, adlaw gi-rebuild niya. Sa gi-rebuild pa sa adlaw. Ni anang adlaw gi-rebuild sa iya ha. O lagi pero kana ang adlaw dili na Domingo. O sa Kay wala walang lagi. adlaw, sa adlaw Wala, na. wala. Sa adlaw sa Ginoo. Unsa adlaw lagi na? Unsa adlaw? Unsa adlaw? Wala lagi gisgutan unsa nang adlaw. Lunes man na, Martes man na, Miyerkules man na, Domingo man na. Ano na lang bro? Mag-comparative study na lang. Gamay og. Ano na lang bro? Mag-comparative study na lang bro. Mag-comparative. Ano na lang? Gisgutan ng mga kanang punto. Pamatudan nimo. Tarong. Bro, pamatudan. Puusan ako na, puusan ko na. Sige, ato lang na comparative na lang, no? Sunod ang adlaw. Kay mulakaw ra baka. So, ang imuang side na matudan nimo nga ang Lord's Day Revelation 1:10 is Saturday, kang Eugene Sunday. Ano na lang? Oh, pwede ra gyapon. Pwede ra sige, gyapon. na. Okay ka na, Bro Eugene? Okay ka na ba, DJ? Matudan niya. Nga ang Lord's Day Revelation 1:10 is Saturday sa imuha kay Sunday. Comparative study. Palagi, matudan niya, Domingo na, ako po pumatudan, Sabado na siya. Bro Eugene? Okay lang na. Okay ka na? Bro Eugene? Wala naman na Bro Eugene. Oy. Ay, Ingo, musugot ba ka sa proposal nga i-comparative debate ninyo na? Comparative debate ba? madungog ko bro. Madungog ka. Ah, Ang akong nga ba is musugot ba ka sa proposal nga i-comparative debate na siya? Ang stand ni Rosales sa matudan niya nga ang Lord's Day sa Revelation 1:10 is Saturday sa imuha kay Sunday. So okay ka na? bro, ay isa Sige bro. bro, okay ko bro. No, sige, okay na. Bro, kasi kali lang, time out sa kaning kalang debate bro, ato i-schedule sa laing adlaw kay ugma Lagi, salingan lagi. Mulakaw bitaw ka. Ingo bitaw ka na, mulakaw ka. Domingo sa gabi bro. Ay, dili lagi. Dili kay dito miya na sa lingig. Bro, Sa lingig Domingo miya sa gabi. na. Sa Bislig. Usa kang adlaw bakante Rosales para mas-schedule na siya. Muli mi sa Lunes. So, sa Lunes na lang. Ayaw, giga ba kag biyahe, hago pa mong lawas na Martes na lang sa gabi. Ay, biyahe po Martes. Martes, Miyerkules. Pwede na Miyerkules gabi.
Oh, anong dili ka nga nang ikarakara Or ba? sa hapon. Di ka ikarakara, Oh, malit pa lang Pwede nga lagi hapon. ka eh. Numubuang gagi ko ang Oh, karakara. istudyan pa po na ako na. Istudyan pa lang ako na siya. Okay ra bro. Sige, comparative debate. study ta. Brad Eugene, comparative debate. Actually, bro, gapo. Bro, gapo. Sige, go. Bro, gapo, ang ato ang kuan ba? Ang ato ang kalag na topic ba? Unsa man oy. Labi na pagandam na po labi. Nade mo Bagong topic sikano de ba? kakalag di ay. Oo. Paano lang bro? Nahusay naman nato ning kuan bro. Ari lang tas kalag bro, karong Miyerkules. Oh, kana sige kana sige pangitayan lang moderator bro, kanang kalag bro kay murag ako lang giayog ko na. Taas ko na. Pamatudan ako nga ang kalag ug ang espiritu kini Usa ra. nga pari kaning unsa to eh. Tato? Usara lagi. Dili usa pareho na. Unsa tinud? Ha? Unsa may tinud? Do pamatudan nimo gapo? Ang kalag ug espiritu usara mo na iya ha. Oh. Oh, Oh, gani. okay ka supa ka. Masupak gani ko na Ah, kadili sige. na mao. Sige, supak siya Brad Eugene nga ang kalag ug espiritu managlahi. Dili, Sige. usara managlahi. Supak siya ba sa stand ni Eugene ba? Gani. Oh. O usara man siya ang kalag ug espiritu usara ang iya Oh. ha. Anya ko kay lahi. Ay mo Kaya lahi. ako ang kalag ug ang espiritu lahi yun na sila. Dili nimo na Okay. ipareha iusahon. Kaya ang kalag makita man ang kalag, ang espiritu di man na makita. So more na siya. Sige, larga mo na to kay mulakaw na ko. Kaya kasab ako diri. Sige bro, kay mag-live na ko bro. Salamat kayo bro. God bless sa inyo bro. Jando, Sige, salamat sige. kayo. Wala Lamin ko ni- anong review nun. Pwede mo din ingon na ni De Rosales nga agi lamig messenger nya tinaw mo si muhang gonde muhang live mo tingog. Mo? Pini nga niyo Oh, na lang sige. nato mag-live ka mo ari mo messenger mo tawag. O makasulod mi. Oh, pwede na. Kay sura po Pwede na. Di muhang ako. gonde. Bisa kong saragulagod. Di maklaro adto. Sige, sige. Sige bro, salamat kayo bro sa tanan no. Salamat sa pagsulod po. Sige, salamat bro, salamat. Tawagin ang tatay bro, una kay pangutana bro. Ayaw lang Sabado kay nagsimba na si Sabado. Ay, mangutano ko tong tatay Sige, na bro. tungod sa prophecy. Sige, God bless eh. God bless inyo bro. Sige, bye Eugene, bye bye Eugene, bye bye. God Bye-bye bless. sa inyo. Bye. God bless. Oh, bye bye ta nila tanan. Bye bye.